si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa mga lagda. Kini ang mga butang atong likayan ug gamiton aron kita mailayo sa mga disgrasya. Atong tanaw ng unang hulagway. Kung musa ka sa hagdanan, kinahanglan mohawid sa kuptanan. Ikaduhang hulagway. Kung muna og usab sa hagdanan, mohawid gyapon sa kuptanan. Ikatulong hulagway. Kung mutabok usab sa kalsada, kinahanglan nga naay kauban. Sunod mga bata, atong tan-awon. Lingini ang litra sa insaktong tubag. Unsa nga mga hulagway ang nagpakita sa pamaagi nga luwas sa pagtabok sa dalan o kalsada? Sunod, unsa nga hulagway ang nagpakita sa pamaaging luwas sa pagsaka sa hagdan? Unsa nga hulagway ang nagpakitang luwas nga pagnaog? O karon mga bata, asa ni ana sa mga hulagway nga nagpakita kung unsaon pag-alima sa kaugalingon aron mailayo sa disgrasya. Markahi og check ang maong hulagway. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Road sign coloring. Mga kagamitan: bond paper, lapis, ug crayons. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang lapis, magdrawing og lain-laing mga road signs. Koloran kini base sa insaktong kolor. Ipasabot sa bata nga mao kana ang mga importanteng road signs para malikay ta sa disgrasya sa dalan.